masamot. Kaya nga naman. Wala na yun. Mao na ang pulong sa Dios nagatuno ka nato, unsaon nato aron mahimo kita nga musubay sa husto nga pagtulunan nga sa pagkalakad sa Dios. Mapobre o kung sa maniyo siya, mapobre o atong tanawon. Ha? Ano na may pasumpay? 3:18. Iwo siya ang tao nga nili magpapadlong mapobre o maulawan. Kung saan yung maulawan? Ha? Maulawan pa dyan siya, mapobre pa dyan, maulawan pa dyan. Ha? Yan nagaingon, mapobre o maulawan. O nagaingon, apan ang mudawat, klaro, ang mudawat sa mga padlong mapasidunggan. Klaro, ang mudawat sa mga pagpadlong mapasidunggan. Kung saan ang matukoy siya, ang tao nga mudawat sa padlong mapasidunggan, matukoy ang iyang kinabuhi. Amen? Huwag na kaingon. 15:31. Nato sa 32. Huwag na kaingon siya. Ang namati sa maayong mga pagbadlong magmaalamon. Ang mamati sa maayong pagbadlong magmamalamon. Ang tao nga mamati sa mga pagbadlong magmaalamon na ano na siya knowledge. Magmaalamon na siya. Gusto siya na ano na siya pagmalamon. Apa sa katulad ang tao nga dili mamati sa mga pagmaymay, maghatag og kadaot sa iyang kaugalingon. Unsa to? Ikaw mismo nagdaot sa imong kaugalingon. Ang tao di mamati sa mga pagmaymay, imong gyapon gidaot ang imong sarili. Klaro, dili na ang tao ang nagdaot nimo, ikaw mismo. Kinsa bay tao nga? Ha, ikaw mismo nagdaot. Kay kinsa may gina ha? Lamang kay kanamong tawhana nga nagdaot sa ako kay makita man sa imo. Siyempre, ikaw man mismo nagpakita, ikaw man di gidaot nimo imong sarili. Sabta na to? Dili nimo ipahit sa lain tao. Ikaw ang nagdaot sa imong sarili. Ha? Mo na imo siya nga, example na to ron. Kanang example, kanang gidaot imong sarili ba? Mura kanang nga nagpapadlong ka, siyempre, ikaw na mismo. Ikaw mismo nagdaot sa imong sarili. Karon kay nakitan ka, siyempre, hindi man ito nagdaot to sa imo nga to. Nakita ang imong imo, kunya gipadlong ka, uy, bubutay, gichismis man ko nimo. Di ba? Ang tao di magpapadlong, once nga makita niya na, kung tuluan na siya, uy, gichismis man ko nimo, imo kung ginawa, ikaw, kaya mismo, imong sarili nagdaot. Murag ikaw naghilo sa imong kaugalingon. Kaya dili man ka magpapadlong. Ha? Makita nimo ka na hilo na, spray na sa basakan, ikaw nag-inom. Ikaw mismo nagtunol sa imong baba. Ikaw nagdaot sa imong sarili. Sabta na to? So, mao nang mo pasabot nga ikaw, di mo ipahit sa lain, ikaw mismo. Karon kay ikaw man mismo nagdaot sa imong sarili. So, magpapadlong ka. Amen? Mag-usap na sa atong kinabuhi. Okay. Nagaingon. Sa verse nagaingon, Titus chapter 3 verse 3. Tito chapter 3. Titus. Hallelujah. Mao na ang pulong sa Dios. Kinahanglan nga dili nato, kinahanglan kung sa makita nato ang atong kaugalingon sa iyo. Dili nato ipahid, dili nato kuanon kun mismo ta atong kurek, atong i-evaluate nato ang atong kaugalingon. Kini nga akong gihimo karon, makadaot ba ni sa ako? Makaayo ba ni sa ako ni kini akong gihimo ron? Mao na atong hinungtukan ba? Kaya nga akong gihimo ron, makaayo ba ni kanako ni? Makadaot ba ni sa ako? Kung makadaot ka sa imo, ayaw na himuha, ayaw na bukata. Kay kana nga dili makaayo kanimo. So mao na nga atong ibalwito ng atong sarili. Nga kung kini nga makaayo man o dili. Sa Titus kapitulo 3 versikulo 8. Sa 3 na kaingon. Titus 3:8 na kaingon ang 8.